Di daw nga. Wow, ko dito. Katagumpay! So, nalagay sus, haong paling ko anak eh. Huya, di pa musigan ni. Yan. Oh, susig-susig tayo. Maso lang. Di pa musiga. Tadi ko anak eh. Nauna. Naamo kay kuan si uwan ko. Lukot pa ko ni tayo. Ya, wadi musiga na. Et itong haong nga pagiling kahuya. So, lagi ko anak eh. Oh, sa kaya itakang ni Ron nga wapay bugas na rin para rin nabot ang iso ko na to ba kalau sa apa akong balik apit na marang 5 wah di siga ulah ko ana ning hoya murang ning wah yan di ko siya murang ning kahoy murang manggal eh. Bisa ko tayo. Kasi ko paabot diri ka kuan lagi bukas ka mi ko diri. Pa na maluto tayo. Wala pa oy. Saan taong ka importi asuka oy. Tadi ana. Napag paano ni siga ni nga. Paano ni nga kahoy? Tas ni. Kahoy ni nga kalang samanta. Mauna ging nanti kang Basa kayo. ging nanti ka nga pangahoy itong init. Tanong nabtan taguan. Suwaw. Gani kay nay bagyo. Burtag nasud spugo. So nag-uling ka niya, nagluto. Asuka na eh. Kani ko na kita pani. Hang kay mata. Ang kahangan sa ano siguro like mag kanang init pa ang panahon niya. Naabtan naguwan, ay pangako na basa. Na nakantos magay ko paningot magay ko na ina. Sige mo sa kuan diha. Paningwaan nagmaluto na eh. Way siga lagi ya kabuhan. Paningwaan nagmaluto eh. Eh, kundi na maluto kay kag kaldero ipakaon mo na nimo. Basta sige reklamo ron. Hang guys mata, nakamatang das ka hang. Tarunga nagluto ha. Ay, salamat siga lagi. Ini kay siga na di kita siya kuan eh. Di kita basa di kita hawing kuan na di. Siga na. Salamat ng taon. Makalungan ka ni ron. Nay. Grasya mo abot na ni. Muro dito ni kuan. Gabi una magabian ning kuan na. Luto aron. Hapit ang bukal. Panuhaon ni nako nga kuan. Siga na ba ni? Ay. Yahay na kanyang kuan makakatimog na kuran ni kay kuan eh. Yan na may bugas ka kuan maabot. Siga na salamat tao na eh. Susuka sa kuan na eh. Boss. Bugas boss. Ay bukal na rin boss. Padaw na bukal. Paabot ko sa bugas. Bugas. Lagi tayo bugas. Magluto kuan niya. Katog luto. Wa diha. Mungitag bugas mo mga trabaho? Ulan kayo? Eh, may bases gawasay. Ay, luto nga. Ikaw tang amuha eh. Pero magbukas bugas ka. Yung ako rin bato dire ka. Ya pa ni kuanay. Kaso kay kuan, abot rin akong kuan. Sungag dire na napaw sa dinoon. Watay. Naging agad. Ding. Apalay ka tanag bugon ba ding? Bawa ba ding? Ngay ka bugon din. Wa magani say bugas rin. Wa may kunaw. Magpainit yung paabot sa bugas na mais. Wa man kuan. Papay kanonoy. Ano siya magpangayo nga. Ba mo nga kuan. Nagdisol ko di nakabang panahon na nagbunuan. Sa ato pari ka mahatag mo ang libaran. Aw, imuha pa ron. Imuha pa ron. Sinana ako sinana ako sa daw. Ngayon daw mag iyahay lang dag libaran ni day. Aw. Ikaw mahatag ka nako. Aw. Sabi, di ka kasabot din. Ibang bugas. Kabasura lang. Ipabukal pag lagi kayo, paabot ko ni Puspansoy. Hapon magaling karong tuwan.
dili ka manghatag arte kas personal ah. Taong hinahatag. Ayaw, di ma. Dili ka manghatag eh. Dili ka manghatag. Wow, man. Uy, teka kumpay. Sa maga, dali ka sa kaliro ba? Imo man nagkuha ka mahilaw ni katon. Sa bakal ko hano eh. Sula sa nito. Wa man ni mo sa kaliro. Kaya pagaluto re. Ya, ibarat ano ala ko mahilaw rin niya. Patay ko ng bosa de.